Genesis 43. Migrabi ang gutom sa Kanaan o sa dihang nahurot na sa pamilya ni Jacob ang pagkaon nga pinalit didto sa Ehipto. Miingon si Jacob sa iyang mga anak, "Balik kamo sa Ehipto o pagpalit kamo giyutayng pagkaon." Miingon si Juda kaniya, "Gipasidad-an kami pag-ayo sa tawo nga dili kami makaatubang kaniya, kun dili mahiuban kanamo ang among igsuon. Kung musugot ka nga mauban kanamo ang among igsuon moadto kami aron pagpalit og pagkaon alang kanimo. Apan kung dili ka musugot, dili kami moadto kay giingnan niya kami, dili kamo makaatubang kanako kung dili mahiuban kaninyo ang inyong igsuon." Miingon si Jacob, "Nganong gilisod-lisod man gid ako ninyo, pinagi sa pagtug-an sa tawo nga may lain pa kamo igsuon." Mitubag sila, "Ang tawo nagpunay man gud og pangutana kanamo bahin sa among pamilya kun buhi pa ba ang among amahan ug may lain pa ba kami igsuon. Busa napugos kami pagtubag sa iyang mga pangutana. Wala namo damha nga iyang ipakuha kanamo ang among igsuon." Miingon si Juda sa iyang amahan nga si Jacob, "Pakuyuga ang bata kanako ug mangandam kami sa paggikan aron kitang tanan dili mga matay sa gutom. Igarantiya ko ang akong kinabuhi alang kang Benjamin. Ako'y responsable kaniya. Kung dili ko siya madala pagbalik nganhi kanimo, ako'y hanuki sa tanang pagbaso sa tibuok kong kinabuhi. Kung wala pa kami mag-agad kanimo, tingali kaduha na unta kami mahibalik didto." Ang ilang amahan niya si Jacob, miingon kanila, "Kung maura gayud kanay paagi, sige, ug buhata kini. Pagdala kamo sa labing maayong abot nato aron igasa ninyo sa gobernador. Pagdala kamo diyutayng balsamo, diyutayng haplas, diyutayng dugos, mga lamas, bunga sa pistasyo, ug almendras. Tubliha ang kantidad sa kwarta nga inyong dadon, kay kinahanglan dadon ninyong balik ang kwarta nga giuli pagbutang sa inyong mga sako. Tingalig na saypan kadto pagbutang. Dad-an ninyo ang inyong isuon ug balik kamo ngadto sa gobernador. Hinaot unta nga lukmayon siya sa labing gamhanang Dios aron maluoy siya kaninyo ug papaulion niya si Simeon o si Benjamin, kuyog kaninyo. Apan, kung kawad-an gayud ako sa akong mga anak, unsa may akong mahimo? Busa, ang mga magsuon, nagdalag mga gasa o dobling kantidad nga kwarta. Gidala usab nila si Benjamin. Nanggikan sila paingon sa Ehipto, ug miatubang kang Jose. Sa pagkakita ni Jose kang Benjamin uban kanila, miingon siya sa sulugoon nga piniyalan niya sa iyang balay. Dad-a kining mga tawhana ngadto sa balay. Pag-ihaw o paghikay kay ako silang niudtuhon uban kanako. Gituman sa sulugoon ang sugo ni Jose. Nangahadlok sila sa dihang gidala sila ngadto sa balay ni Jose ug nakaingon sila, "Gidala kita dinhi tungod sa kwarta nga gibalik pagsulod sa atong mga sako sa unatang pag-anhi. Unya pakalitan kita nilag dakop ug himuong mga ulipon ug ilugon nila ang atong mga asno." Busa miadto sila sa ulipon nga pinilyalan ni Jose sa iyang balay. Ug didto sa pultahan sa balay miingon sila kaniya, "Among agalon, dinhi na kami kaniadto aron pagpalit o pagkaon. Sa dihang giablihan namo ang among mga sako didto sa among gikampuhan, nakita namo ang among kwarta sa baba sa sako sa matag usa ka namo. Wala gayud kini makuha bisag jutay. Karon amo kining gidala pagbalik. Nagdala usab kami dugang pangkwarta aron ipalit namo pagkaon. Wala kami masayod kinsay nag-uli sa among salapi sa sulod sa among mga sako."
Miingon ang sulugoon, ayaw kabalaka o kahadlok. Ang inyong Diyos, ang Diyos sa inyong katigulangan, maoy nag-uli sa maong salapi diha sa inyong mga sako. Nadawat ko ang una ninyong gibayad, unya gidala niya sa Simeon ngadto kanila. Ang mga magsuon gidala sa sulugoon ngadto sa balay ni Jose. Gihatagan niya sila tubig aron makapanghimasa sila o gipakaon usab niya ang ilang mga asno. Unya giandam nila ang ilang mga gasa kay moabot man si Jose sa pagkaudto. Nakadungog man gud sila nga adto sila papaniud tuha didto. Sa pag-abot ni Jose, gihatag nila kaniya ang ilang gasa ug miyokbo sila sa iyang atubangan. Nangumusta siya kanila bahin sa ilang panglawas ug sa tigulang nilang amahan kung buhi pa ba siya ug maayo bag panglawas. Ug sila mitubag, ang among amahan nga imong ubos nga sulugon buhi pa ug maayog lawas, unya nang luhod ug miyukbo sila kaniya. Sa pagkakita ni Jose kang Benjamin nga iyang isuon sa inahan ug amahan, miingon siya, mao ba kini siya ang giingon ninyo nga inyong kamanghuran? Anak, panalanginan kaunta sa Dios. Unya, midali pagbiya si Jose kay naluoy siya pag-ayo sa iyang mga isuon. Hapit na siya makahilakbo sa miadto siya sa iyang kwarto ug mihilak didto. Unya, nang hilamo siya ug migula nga pinugnan ang kaugalingon ug mimando siya nga idulot ang pagkaon. Gidulutan si Jose nga siya ra sa usa ka lamisa ug ang iyang mga ison didto duluti sa laing lamisa. Ang mga Ehiptonahanon nga kauban ni Jose naglain usab pagpangaon kay giisip man nila nga makauulaw ang pagkaon tipon sa mga Hebreo. Gipalingkod ang mga magsuon sa atubangan ni Jose sumala sa ilang kagulangon, gikan sa kamagulangan ngadto sa kamanghuran. Ug sa nakita nila giunsa sila pagpalingkod, nagtinan-away sila nga nahibulong. Gidulutan sila pagkaon nga gikan sa lamisa ni Jose ug si Benjamin gidulutan og 5 kapilo kaysa gidulot ngadto sa uban niyang mga igsuon. Nanginom sila ug naglipay kauban niya.